Ug nataw ta sa Mayo 9 unsa man puy hubad ani? Kung ikaw nataw sa Mayo 9, pugihan ka nga pagkatao. O gusto nimo nga magtrabaho ka nga walay magsamok sa imuhang palibot, pananaw. Sa imong pananaw o kasaligan ka sa trabaho. Ug dali ra ka ma-promote sa imuhang trabaho. Ug naasad imuhang pagkakuti-kutihan. Daghan sang masuko nimo kaysa imuhang pagkakuti-kutihan nga pagkatao. Ug plano nimo nga muhuman kag eskwela pero mahanaw ang tanan kay daghan babag ug magplano ka nga magnegosyo imong isabay trabaho ug negosyo ug naay masayop nimo nga tawo dili na jud ka ganahan maghuna-huna ka nga sige na lang na siya kasayop kay kana siya sa imong pananaw magsige na lag kasayop ug pag-ampo lang aron mahatagan sa kaminyoon ug tarong maunay hubad sa imuhang Mayo 9. O ayaw kalimot sa pag-like ani nga video nya, share sad sa inyong mga friends. And then na-click subscribe para ma-notify mo sa among bag-o nga video. Daghang salamat.